Ang pagsulti sa tinuod mo'y makapagaan sa bugat nimong gibati. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Love? Nga na, love? Ay nalaguha ta sa dinner, okay? Nga naman, love. May invitation ko, mga giants. Giants? Mga dagkong tao sa kumpanya, good? Ah. Maupod sila karon og nang-invite og dinner sa tanang mga department heads, ingon man sa HR ug sa mga bagong empleyado. Okay, love. Okay. Magkato na lang kung daan nga mag-inusara sa pagkaon kada panihapon. Ha? Nga naman, love. Kay kung ma-promote na ka, musamot man kagkabisi, di ba? Love, Luella. Ito na ko pa. Asa mo ka, Grace? Dali man ka. Late na magod ko pa. Magkig-meeting na mong among mga bosses sa kompanya. Mag-dinner me. Mo na imong isulob? Pag-iilis dito eh. Kalain ba ng tanaw eh? Hapit naman ang luguan imong mayon bulkino. Pa, okay raman ko di. Oy, di na okay oy. Mura magkag-GRO na ng imong isulob karon. Sige, pag-iilis dito. Late na gani ko. Mag-ilis pa yun ko. Kininala ako isulob good pa. Pagdag-jacket oy, nuusa ka ba? Samot ko kalit kung mabalik pa ko sa taas aron magkuhag jacket. Ay, pastilan gini si Grace. Kada kang gwapo nga nanampong karon sa dinner. Sa loob niyo. Oh, jacket? Nang yugpos man ka. Gitugnaw ka sa no? Ano sama? Painayan akong aircon? Thank you, pero okay ra ko. Kaya rin akong gibugnawan sa aircon ng restaurant. Sure ka? By the way, ako si Richie Santilla. Ako si Grace. Grace Eusebio. Dinhi na lang ko, sir. Mag-taxi na lang ko paingon sa amo. Richie na lang, Grace. Iatuti ka sa inyo, aron makatultol sa kuwa, okay? Nakainom ba ka, Rich? Dinhi na lang ko. No. If okay na nimo, dili una ta mamauli. Onsa? Manuroy sa ta. Nakuangan ko sa kong giinom da. Okay pa ka, Rich? Okay pa kay ko eh. Mao nga, ubaniyon ako sa pag-inom, okay? Ikaw ko eh. Hello? Hello, love. Love. Nainom ka? Murakupok naman ka. Don't worry. Kaya rin ako, love. Nagdabay kag sakyanan, ha? Kung di na mo makaya, ayaw pagpauli. Nahadlok ko nga madisgrasya kasi mako. Ayaw lang lagi kabalaka, okay? Kung unsa gani, check-in na lang hotel aron magpalabay sa imong kahubog, ha? Okay ra nimo? Okay ra. Kaysa madisgrasya hinuon kasi mako. Richie? Love? Hello? Love. Kinsa tong tingog nga akong nabati? Usa sa mga giants sa among kumpanya, love. Kung di ko makauli tonight, nagpasabot nga ni check-in na lang ko, ha? Sige, bye na. Oh, sige. Bye. Ang tingog sa babae mo rakupok, sad. Dili ko angan nga magduda sa kumbana. Dako ko pagsalig ni Richie. Dili mahitabong moodshit siya sa among kaminyoon. Hinay lang, ha? Niyatas kwarto ning hotel day. Ipaimutan ko ni ikaw sa kam. Patubukan ko yun nga nakupukit ko. Makadaning imong kagwapag kasiksi. Unya? Kadiya, maghubo ko. Nakaupo na siya siyang karsonis. Wow. Tupad ko kita ni mo, beautiful and sexy girl. Papalicious kay siya.
Love me. Ano kong gigapos? Love me. Sa imong ginina. Me. Payan. Nagyan pag-lips-lips na. Nagyan ko ganahan sa kababay. Moy mo first. Grace. Di ko ayang tika. Grace. Tagpawag tika, Grace. Ganita nag-sex, I love you na dayo. I love you, Gidi. Love you. I love you Nagia. Nagbawa kita. Hindi ka, Chris. Nalanggit ka malimot. Hindi mo kinabuhi. Magkalapitan. I love you. Shit. Uy, kaya saan ka sa'yo araw nag-doorbell? Kamample ang gate. Oh, uy, ikaw din eh. Well, sa'yo man ka. May tuyo ko ni mo, Art. Sa ka na, Luella, ha? Importante ka siguro sa'yo mga mianis, bay. Oh, si Richie, hain. Bahin kang Richie ang akong tuyo ron ni mo. Art, bangi ko, please. Kadit. Ano sa day problema, Luella, ha? Dali, ato to taas mag-istorya. Dali. Ay, kahayag na skos. Uy. Niyan ako sa umbay. Uy. Giyong saan ako sa pagpauli nga. Oh, nagbata ka na di ay. Morning, love. Uy, Stop calling me love, Richie. Luel? Ano ko ka? Sultihi ko's tinuod. Diin kang hotel na nakatuga gabi eh. Ug kinsang babayhan ng imong kauban. Ha? Kuan, si Bay Artman, akong kuyo. Babay imong kuyog sa hotel gabi eh, ug dili lalaki. Love. Ay naku tawag ag love. Kay dili tinuod nga love ko ni mo Richie. Ano man, ha? Pero nakabuhat mo ka na ko ini, Richie. Gabi pa ko nagduda ni mo na nagkasulti ta sa cellphone. May nabati kong tingog sa usa ka babae ug murag hubog pamation. Ug nakabantay ko. Nga wa ka mulitok og love samtang nag-istoryat ang duha. Now tell me. Kinsa siya? Tubag ako, kinsa siya? Kung dili magkari ka musulti kung kinsa ang mong babae, pues, adtuon ko sa ila. Nakatultul ka ba sa ilang Grace? Awara, dalian mo na bitik sa. Grace, di ay iyang pangan? Kanus akala ni Chita ko. Kanus Richie. Gabi pa lang, love. Sorry kayo. Og nagtuo ka, ha? Nadawato na ko ang pagpangain mong sorry. Ug kung mga kag sorry maulian ko si mong sanga na himo. Dili, Richie. Gihipos ko ng daan ang ako mga sinina kay muuli ko si Jansan. Ug pagtipon mo sa imong babae. Luila, ay gani pagkomedya. Huh? Do you think this is just a joke? No. Dili ko ka maong mukomedya, Richie. Sakit man. Pero this is really goodbye. Dili ka magkahatag na kog last chance? Luila! Luila! Luila!
Gisakitan ko sa pag-cheat ni Richie. Wako'y last chance nga gihatag niya. Once a cheater, always a cheater. Mao katong kasama ang kaagi ni Luila dinhining tulumanon. What's the style? Once a cheater, always a cheater is style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.